nang kapuyan na mo kay pirmi mo naasa ka ng eskwelahan kanang gusto niyo makauban na ninyo yung mga anak sa mga nurses na trabaho 12 hours every day minsan usahay pa walay day off sa tanan nga mag-uma o kinsa man tong tanan nga maabot ani nga message no nga kanang makita ninyo dako kay oportunidad nga basing para ni sa inyo so i-share nako kay kani bag-o pa lang ko ani pero ako jud ning ma-share kaayo sa inyo nga kanang mabag-o jud ang inyong dagan sa inyong kinabuhi basta mosunod lang gid mo dayon. So, ang uban ani mga nurses, mga doktor, lawyer, bisag dili jud kay kanang kuan. Ako dili mo ko college graduate, wa man ko maka accountant ko sa una first year gyud wa jud ko makahuman kay tungod lagi sa lisod sa kinabuhi ba.